Nako? Nayata ko na ako. Mo din uso nga trending karon, okay kayo ng kwarta. Karon makabalos kung may anak ka. Lat! Lat! Ah! Ano sa television mag-challenge ta? Usa ka sa kusina nagbalintong na po kadiya. Hugas ta. Unsa ka challenge? Oh, Lo. Naghanap ko ng kwarta na. ay atak. Naghanap kwarta ni mo. Unsa ka challenge? Kuan ka ng sanduko ng kwarta. Ah, sige ka ba? Ikikap ba ka gutom di ka? Uy, sa asawa gutom kini kwarta oy. Ayun sa sandukon man na siya na bali ang challenge is sandukon ibutang ana ibutang. Nya. Pag magsandok. Kung gutom sa masulot ani nga planggana, imo ana kwarta. Bantay ka ha? Oh, imo ana kwarta. Sige, sige. Mm. Sige. Mm. Bantay ka ha? Oh, lagi. Wala binuang. Ay suka na. Asag liyo. Dito na sandok, sandok. Oh, ana alin sandok ra ko sa butang dito. Oh. Eh sa gon-gon ra. Timaan karon maro ka naon. Sige, dayan. Atong baton is piyong sa kapiyong. Piyong. Piyong sa. Ay palabig piyong mura man ang katungkuan noon. So di ay piyong mo ka. Butang ko sa kanot. Ayaw ko anak piyong lang. Di mo ko mumuha oy, nagsa ni siya. Piyong lang ha. Ha. Bantay ka laba kung nana dito sa labador, apuatan ang laba. Oh. Ikaw lagi ng kwarta no. Wala lagi piyong. Ba ano eh? Dali ah. Oh lagi. Piyong mo. Lain. Ha? Ay sige bagol-bol pisa piyong sa. Piyong na gani ko. Kani kay blindfold pata eh sige kliyok diya katimaan ka maro kag daw sige kita ka ha. Loy, ngit-ngitag kayo. Lainag ko na nila boy. Unsa man? Sa nina imong gi-blindfold ako bahong murag bahong bugan. Gilis wala ay gan panapton ra na. Murag bahong sayas Panapton tigo. ra panapton. Sayas tiguang. Ana di ka kita. Ngit kayo. Alangan blindfold man. So ako lang sugdan ha. Ge. Sugdan na to. Sugdan na nimo ha. Oh, asa So, suwag? ang Mag-ihap kwarta na ka. dili na pantay ka pa sa. So ay sige. Ge. So pila ka Ara dira ang kandana ha. Arap lang kana dira. nga mag-ihap ka magpapila ra man limit para magpaspas ko. 20 ka counting ba 20? Sa maihap din ka. Oh 20 ke. Ge 4. Asang luwag? Ara to sige kuan dia. 4 3 2 1 action. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Nya may di ba ko kita kasi gamay na. Sure na lang ako. Kana na lang mo. Bawo kay sakang nimo oy. Imo na tanan kay ilang bayad man jabot sa utang. Ah, may klaro din nimo.